Kamusta man yung isyo? Halinan ka kaway. Halinan ako, 30. Gay ko be. Imo ra di ay dayon pangayoon nga wa pagani na kayuli ang kapital. Wala ka. Wala ka. Wala kung noon sa ka lang. Kung wala ka diri ako dito, malinan kong kaway. Ako ang alin ha. Wala. Bukbok kung tayo ka pag uli na ako piang ka. Tanaw ako gipabantay si 5 ha. Tanaw nagpinsay mo pala sa kaway kay mangutanak ko maingong gani nga kuan. Bali-balian na ka. Sa Daggan nga ito kahoy. niya ang kapital ato ngay daghan man. Tapos sa man. Kinser man palit, 20 man o. Niya. Pagani 30 pagani peso sa 2030 pagani alin kadako pang nabangunon. Ambe kay ako abiso ni imuli og lingkod. Kadi maabot, di magdugo. Tanggalon man na la. Katul oy. Sakit sa kuan. Kaman. Pila yung gusto sa kahoy? 2,000 gani. Ya 30 pa inahalin. Imo na dayon waon. Duwa ni palit. Ha? Duwa. Isa ka dako ug isa ka gamay. Pag jis, din kamay. Ito. Jis. 20. 20 ang dako. Dana mo tabang dana kag kambas ka ng imong mga amigo nga nagkahoy sila. Maingon tada ka. Nang agto balik ka na maligya si Lula. Ikaw naman kalamang mo. Ngayo nga di man ka mo kambas. Mupuan good mo nulti kasi mga amigo kung kanang namalit sila kahoy. Ano silang malit? Butin mo nilang. Ana, hapitan pa magpista ko sug man kaayo. Kahoy. Lengke. Maganda ka. Dili. Apil man ka sa purpis. Purpisa. Purpis. Unsa nga purpis ang madawat ko? Apil man din ka. Maganda dapat ka. Da. Kamba da, diri ka maghanda. Wala ng pista. Dili. Kapoy wak, manhinis ka diro, kuhinis ka ha. Ay rabag manabang mo, dili. Pag katulog ko na. Buot lang hindi ka mahanda. Hindi eh, ganda mo ko. Magbitsong kong nas madam. Nibuot to, bless you, madam. Mari, ang dili, nawala. Mga katek-tek. Palit ang kahoy ni Lola be. Minagag. Kaya rin ako yung gayan ba? Uy. Bahinan takawa kung makita ng 2,000 o naanay ginansya ang tulay ginansya na ang pagkadakot tagae. Ano? Yan nambok na suwa ko lo. Nagkabok ba ako gayan na? Oh. Then nagkabo. Wala eh. Puno. Kura isa. Puno ang balde. Wala. Yung madam kaya yun. Lagot kasi pagka magkadlawang jamoy tubig. Ang mag... Kataod, lagi lang. A few moments later. Sab. Yay! Ay. Canada.
Canada daw. Dabong sa dapit. Nami bisita ni abot. Alay mo ma'am. Amigo daw sila sa akong auntie sa taga Palmahil, si Ate Bibi Kiraw. Dito may kika, dito may naniod ko. Yapos na din. Butar ka. Sikat ka sa Canada. Nagpakasyon na po ni. Ano ako, nakita na din ka na mo in person. Kalingaw. Oh, vaccinated na may problema. Okay. Artista. Smile walk. Gina, Jen, taga please sa Jen. Artista oh. One more. Nice. Ako po. Ikaw pa picture na ako. Si Lula nagbita. Si Lula nga gwapa naman ito daan. Ay, yung pinawansin. So, la, gusto mo biya kasi kung pagpanghugas, kung pagluto, kung paglawag sa baboy. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Dito ka lapos Canada. Kailan na taka-Canadian dito. Ikaw ako, wala computer ito. Nagpagwapa na. Kagwapa na si Lula. Basin asa tama. Diri ko. Si Lula, diri ko nga. Tataniwa ko. Lumon lang siya doon. Kalingaw, no? Lah. Gapaha eh. Gawin na ginagaan si Lawinding. Okay, please, maliw ko, please. Dito ka kami biyahe lang. Ikaw to, Canada. Hindi ka mas Canada. Ganyan. Ano, Driver ko. ulit dyan ko. Ito, bakasyon yung Ika uli man lagi mga nagwa mo magkuranting. Quarantine ko, 10 days sa Manila. 1, 2. Apil. Kaya Jen, ikaw, si Gina na po yung lingkod. Ako na po dire. Quarantine dyan kong 10 days. Gagwanta gud na ako para makabot ko sa tuang lugar. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Eh. Ikaw, Chris. Ikaw dito, Chris. Ambil na mo. Alaya mo, magpindot. Eh, asa man yung sa camera? Hindi mo na, Jen. Excuse ha. Para si Chris na lang, magsinggundog sa likod nila, Lola. Sus, pisa-pasta si Keisha. Ano ba, bodyguard ka nila ni Lola Minde. Mataya ko si Lula kay Dako na kayo. Kasi balikan ako. Nice, sweet. Lang, ang sama na, ito lang yung pagkunan nilang mga tilahi, panagkaroon. Kalingaw. Sikat mo ako na Umarte. yung kadang. Huwag ko mo ang acting. Turun sa gano'n. Oo, dito. Lungon. Pero mingawan miniwa ko mawasa ko ano vlog. Baka na vlog. Mamita si Lola. Saan suwako? Ito ako. Wala ko. Oo, nangita dyan. Sige, may balik-balik. Nangunta mo sa inyo. Na naman itong mga bata dito. Among giuban. Wa ay mangita sa awa di maistorya si Maribibi nga. Ay, di, kabalo siya. Dili ka. Pero waman siyang kuyog na mo. Marimi. Anak ko siya, auntie na ko siya. Bisita na gid ko ni Pud. Kay mo balik na ko sa Canada karong Dik-dik kinsay maadap ani ko ana ninyo kinsay maadap. galing. Karang ito mga katik-tik mo, okay po man. Oh, catch up ka ay. Nakawala jud na ni Lola ni istorya Yan na. ang ikuan siyang diga Canada ba ang customer anak. Oh, mga Canadians ba yang mga Nadya mo di ko pailis yung ganyan nga maabot mo sa Canada di ay. Oh, sus bapak ay ta. Oh. Oh, nice.
Suwako, ano dyan daw? Ay, tagay si Wako pang ano, pang computer, pwede na makakuha si Lola ba? Dili na I tama. will. Lala. Nagpa-picture pa gani dito sa highway ninyo, oh. Hindi. Wala, Pakita lang mo na Dili sa na ano. masakyanan dyan sa unahan. Wako. Uli na mo sa Davao karon. Ay, mapapicture po ta. Bien, ang sipangan ni mo. Iwa po ko ligo ma'am. Tabo nila. Yes, Silumon ka niya. Sipat kayo sa vlog. Lola. ikaw na ba? Murag ikaw na. Karong dako na. Pag-victim ba? Basta, okay na daw. Pag-victim. Galing nga. Salamat kain ninyo ha. Salamat po kay ma'am. Ninyo diri. Mandawaton. Kabisita. Proud kami sa inyo. Taga diri gud ta, di ba? Opo. Padula mo. Cute dyan isa sa ano, no? YouTube. Nya kato ba tong birthday po ni Lola? Diri daghang kay handa. Di ka no. Daghang kay cake. Kaya man sa madam diri atong birthday. Galing nga. Lambot-lambot. Wako na. Lambot. Ikaw nagdaghan wa ka. Salamat. Salamat ma'am Christine from Canada. Salamat. Amin. Salamat sir. Ilumon lagi kawak. Behave lagi kay kawak kung sanay bisita. Oh. Lakuyawan ninyo lahi, taga Canada gid bay. Niuli lang para sa imo. Sikat yun kay kala. Kaan dito kung wala kay wala ting. Dili oy pang snack mo daw ni gatag ni Ma'am Christine. Salamat ma'am 500. La. Daon. Hatag daw niya pang snack daw nato. Ano bala na. Mga katik-tik, mga to among vlog. Salamat sa pagtanaw. Bye-bye. Bye-bye.